Uy, anak. Uy. Wala sa takadali, be. Pag naitaw dela, ang kuldudong ni mo. Kay, kilabaw ang ba kay, uy, aga sa tuwa. Nak, okay ra ka, nak? Kumbati, nak. Basalit lang ka mo hilak. Sugot ragid kog. Ako'y makauban ni mo ba? Ang sangkod. Ano ta? Ngayong hapon. Asa man kagi? Ano ba yung bata? Sige. Huwag mabinlan ba? Pili mong laba? Ay. Ada, kusog kay tubig. Sige. Maayo kay wat na gamit ng tubig diha. Laba ikaw, ha? Sige, dito pre, tara, dayo nga nato ni. Wala dia. Agas. So na apilo ni maglaba? Pila na huwag laba ni. Ligawa na lang po na. Ligaw na lang din ako. Kayo sa trip na yung sa kare ay. Sige, ligo para mabugnawan ng kataa. Sige pre, kalingos sa miglaba dre. Basig, napoy kay gitarbaho ba? Sige, kalingaw lang mo diya. Iwason sa ko to ha. Pre! Uy, kumana na kaglaba, maayo. Uy, masa man na pre? Paano pre? Del Monte sweet coconut wine, pagparataan. Vitamin sa imuhang anak. Pwede na ni mo yung pod. Then, di po na ko matog gulay din kalbasa. Dala na lang na dito gulayan eh. Ya, kani, wala daghag sulong pre bako pa mangguding harvest nga lansones. Timo ninyo dito. Kumana makakaglaba? Mao na isagot. Nya na ulit. Dala lang niyo. Uy, salamat ka na pre ha. Kaniya na, uy. Nak, natay sudan na niya, nak. Hindi kayo na ko, tawa. Eh, tama na nak, kay muli na ta. Ulit na mo pre. Sige, dala niyo. May na lang na makuha ninyo. O wag mo ibugas dito, adto mo diri ha. Sa balaka na. Okay, ayo mo. Danlog niya ng bata.